and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Doktrino. Retired ka na kuno sa pagkamaestro, Sir Alfredo. Oh, karon tuiga, Colonel. 42 ka tuig nga nagmaestro. Nagsige gihapon schooling hangtod nga na principal sa eskwelahan. Bunga sa paningkamot, Colonel. Pero gihugaw-hugawan nimo ang imong pagkamaestro pinaagi sa imong pag-join sa Communist Underground. Prangkahan talang ka, Sir Alfredo. Ikaw rin makaluwas sa kinabuhi sa bugtong nimong anak. Kung mutabang ka lang nako sa pagtudlo kung hain ang kampo sa mga komunista dini sa ato. Mao ba? Yes, sir. Mao ka na inyong pagto. Wa mo managana bisan gamay nga mito ug mahimo og lakang nga supak sa balaod mauntay inyong gipanumpaan labanan ninyo ang mga tao. Pero mao kini karon ang inyong gibuhat. Magkalimod ka man kung mulimod ka o ilimod mo ang tinuod nga amo ng nahibawan, Sir Alfredo. Sabton ba nako nga inyong kidnap ang akong anak? Imbitado lang siya namo. Bisita lang siya namo hangtod nga mo cooperate kanako. Paita gyud ay ninyo sa maayo gyud ninyong pagkasakay sa martial law. Tungod kay dako nga gikatabang ang martial law aron matabangan sab ang sama namo nga mamintinar ang kahapsay ug kalinaw sa atong nasod. Naggisamok ug gigubot pag-ayo sa sama ninyong mga komunista. Bantay ang imong mga pungka. Kamo mo'y angay magbantay kay way pagtahod ug way kahadlok sa balaod militar. Nagsalig mo sa martial law? Maot ra kaayo ko kung maing ko nga wa ko magsalig sa martial law. Tungod kay ang martial law ray nahabilin og bugtong paagi nga magmalinaw ng atong nasod ug ang katawan. Yes! Labihan na ako kamaot! Kung di ko moingon nga ang martial law mao ang hinagiban sa katapusang puwersa remedyo nga karon maoy among gihimo aron mabalik ang kalinaw sa mga Pilipino. Ug unsay labot namo sa mga komunista? Lucio! Unsay labot namo, ha? Unsay labot sa among anak sa komunista? Buhaton ako ang tanan kung mahimo. Ipabilanggo ko kamo. Lucio! Yara, sir. Ambe. Yaro. Lami ang takani ihapak sa imong naong. Basahan na. Ug tan-awa ka na nasa hulagway kay taod-taod ko na kamong gisurveillance. Gawas ng mga bagong hulagway, Sir Alfredo. Na mga karaan nga mga pictures diha nga naa si Mary de Castro nga kauban niya ang imong anak nga babae. Classmates diay silang duha sa kolehiyo. Sama ni Mary de Castro, dili iyang mga higala o mga kauban sa klase ang nagkabig kaniya sa pagkakomunista. Kung dili ang amahan ni Mary, mo'y nakakabig kang Mary aron mahimo kining komunista o parihas kamong duha, Sir Alfredo, sa imong anak. Ikaw mo'y nakakabig sa imong anak nga maestra sab aron kining imong anak mamahimo sab nga komunista. Apan ang lami gyud kayo dinhi, Sir Alfredo, tungod kay ang nakakabig usab dai nimo aron mo kambyo ka ngadto sa doktrina sa komunista mao ang amahan ni Mary nga mao si Jacinto de Castro. Grabe ka buda sa imong role as communist, Sir Alfredo. Isbuko na nimong bidangat ka hangtod ning panahon na. Ang uban ng laya sa ubang mga nasod, ang uban ni Joy na good full-time sa Communist Party. Pero ikaw kalmado gihapon kayo, ha? Buhi ka pa kayo limod ug bakak kay playing innocent ka pa. Bueno, di ko maglangan, ha? Maura ka daw kung tuyo nimo. Nindot man kang takpon pero mas maayo ning gawas nun ka.
aron makahuna-huna ka aning matahom kayong offer para nimo ug sa imong anak. Cooperate lang namong malinawon, Sir Alfredo. Simple ra kayong imong buhaton. Pag-drawing ug mapa kunhain ang kuta sa mga komunista. Ug maluwas pa nimo ang kahimtang sa imong anak na mao ang ganti. Dili ka na hilabtan ug ang imong anak ug ang labing na kanindot nga palargahon dayon mo ni President Ferdy sa laing nasod aron dili ka mo magtago-tago dinhi sa Pilipinas kay kukton ug pangtaon ug patyon mo sa mga komunista. Adto mo sa laing nasod magsugod og bag-ong kinabuhi. Alalay lang na mo, Sir Alfredo. Huwag ang tingali ba kailan ako, pero nakadungog ka na sa akong pangan. Ako ni, si Commander Lucio. Dugay na ko sumapulang manggugubat. Ang panasuta bagod na ko nga gihimo lang kong buang sama nimo. Gihimo kang buang sa kaugalingon nilang interes sa mga leaders sa komunista. Pero wa ba kumidya si Colonel Joaquin nimo? Dili ba, Colonel? Hinumdumi nga dakpunon ka na, Sir Alfredo. Pero gihatagan ka gihapon og higayon nako. Higayon nga magkinabuhi nga tinarong pinaagi sa paglingkawas sa gituhuan mong dunot nga doktrina. Higayon nga maluwas nimo sa kahimtang karon ng imong anak. Ayaw pagyantak. Kay seryoso kayo mi. Basin mo nga ab ka na lang unya kay dili mo na makita ang imong anak. Bangka ka ng pagkasultiha, Sir Alfredo. Kung mas gipalabi nimo ang inyong doktrina, ug way bilin nimo ang kinabuhi sa imong anak, ug ang kinabuhi nimo mismo, naara ka na nimo ang tanan. Basta ayaw kalimot. Puwersa remedyo na kining among gibuhat alang sa inyong kaayuhan ug dili kaalautan. May mo mang patyon ka na mo, Sir Alfredo? O kang imong anak? May mo mang kayo nga mawagtang ka o kang imong anak nga kamiray mahibaw. Apan, gihatagan yun mo o nindot nga kahigayunan. Drawing ra gyud sa mapa sa kuta ang ilis sa inyong nindot nga kagawasan. Ayaw o kasipyat. Basin imong gusto nga mawa ka lang ug muipon na lang yun sa imong mga kauban. Kung muipon ka na lang yun sa imong mga kauban. Hinumdumi nga maedad ka na. Guwang ka na. Ug dili nakakaagwanta nga magdagandagan ug magtago-tago sa kabukiran. Labaw sa tanan hinumdumi ang imong anak nga naa sa among mga kamot. Hatagan ka na mo pinakadlaw. Tana, Lucio. Gusto ko magkikita aron ikasulti na ko ang akong anak. Humanao na ang hangyo namo, Alfredo. Labaw pa anang imong gipangayo karon ang among ihatag nimo kung imong madawat, kung madrawing na nimo ang mapa. Sige. Sir Alfredo, ito na kami. Pagkanindot, nindot kayo ng kondisyon na gihatag ni Colonel Ronaldinho. Labi nindutan. Naibaw ka ba nga dili gustong maghago ng tawanan? Kay way bili para niya ang kinabuhi sa sama ninyong mga komunista? O nga mas maitingaling imo nang hinuktukan pag-ayo. Ayaw yun kasipyat kay gisunod-sunod ka na. Gisunod-sunuran ka na. Busa, mahibaw onday na mo kung mutinood ka na mo o dili. Di man ina. Sige, ari nami. Bitaw.
Nasayod na ko. Unsay akong buhaton. Muadto ko sa eskwelahan unyang hapon. Sir Alfredo. Oh, kanang mura lang ugwa, boy, ha? Sige, ablihin ang pultahan. O ayaw lang sir, eh. Sir. Sige. Panilig sa sahog. Trapuhi ang mga bintana. Ug isod ang basura sa sako ngay mong da. Ug adi ang suat nganto ni Commander Rodi. Nahibaw ka na kung kinsay imong hatagan ini. Aron madawat kini ni Commander Rodi. Nadawat na tingali ni Commander Rodi ang akong suwat. Ipahibaw na ko sa mga kaparian o kamadrihan o sa human rights nga na sa mga kamot sa militar ang akong anak. Mubangon ko. Adunay nanuktok sa pultahan. Kinsa na? Si Boy ni, si Alfredo. Si Boy. Ang nagkatun sa suwat. Boy. Kahit kagiday ko, Sir Alfredo, no? Wa, kiday ka mo to, nagipanidan ka na. Sir Alfredo. Nahadlok mi ako. Dali! Tuyog na mo! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!